Pwede raman imnan no? Hindi kayo. Di mo. Tapos, Di mo ang kuan. paisog ba? Para isog ba? Ha? Oh, diba? Isog. Ya. Inon ako ni mga 5,000 man eh. Tama dyan yun. 3D. Ay, kumpi sa mati, boss. Apil na, boss. Kape? Oh, 28. 28 ba? Karinggit? Oh. Ayaw lang sa kaglib. Parang taglib, ano? Ay, ni panita ni, kini mo angal. Tuloy-tuloy ba sa session? Hindi mo angal ba, mas sa tandok. Ako yung... Padrak! Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Minsan ako ganahan sa iya, kita gisir ka bagis. Wala na ba mo? Tong tatuan ako gabi, grabe lagi. Yung tingko skiga eh. Yung anak ko, pag tatuan ako. Ibang tiga nga upan eh. Basta bata kayo to sa kwento, pagkusog trabaho. Ito ha? Balera ka na human. Tabi na ko na ito na human. Kita ray entry ato nga doy kuan. Double entry. Oh, double entry. Basta dagha na lagi nag-comment lagi ta. Isa ka kuanon kumpihan duha entry. Expect nila ang kani katong ikaw champion. Okay ra. At least champion dahil. Wah, Na, lagi. Dito aw. claim. Ito si Paya champion to sa sa katong ihang pila run second. Ay champion ito tong tapad dato ro naong ko diha. Malog to si Payat to buwan. Third. Oh, Wala may diskriminasyon. Oh, good. Anti-discrimination. Pwede na hindi kasuhan. kasuhan. Mas dako pa siya og kanang kuan sa imuha, kanang sana nang kuan sa dipo asan sa estado ba? Oh. Dako pa siya kambag kay sa imuha. Ya, Oh, ikaw yun. mangantsaw ra ka. Mangantsaw. Ano ginaingon ba nga Kumpiyansa ka. kumpiyansa kay kasi mo gagawin. Mangantsaw ka pero ang imong ikantsaw dako na kambag sa Oh. Pilipinas. Nga buling ra. Ika nangantsaw ka, wag yung kay giambag sa Pilipinas. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go. Ngayon patato dito nga may kwarta niya na ikaswap. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. Dumay na lang. Wow. Hindi kayo eh. Kani basta-basta niyang bagdok spanit. Bakit? Moingon ganun sila ya awards. Nasad. Ikaw mahay gay lang man. Tato.
Iya bos eh. Ayo, layo kay agi Bakit ato. basta-basta na yung mata to? Layo kay agi ato. Sulit kay Gagi. Ako yun. Mukha niyo. Yan, to, wang to stencil ay. Igor agad. Hindi magamit ang stencil do Lupita. Eh, pure nga artist. Hindi na mag-agad stencil. Ina na ko sa gitira ra ni kwan. Mga oras na po. Ya, sure ka eh. Kita na ko ba? Batangan ako. Matiman na ba yun? Ini akong likod lagi basta kay. Blind man yung gusto ng blind. Kapuwi kasi lipot-lipot na rin tanaw eh. Pwede na i-company nga. Oh. Yeah. Wow. Pogi kayo. Nasi may petik. Power kayo ah. Finished product. Wala pa, unfinished pa kaya na pa Gemini. Ano yung model way aw ba? Way usong aw. Tol, Pwede mo tanawos? pwede. Tandok niya kon patandok. Tandog. Oh, di man sila sakitan, di mo sige magbalik-balik. Lingawon sa dagom. Sakit pa to bulaga kuya. Ganda to, pag human, wa na ang sakit. Bulagan may kada kahinulsol ka kuno na. The moment of truth. Okay, makapasar na pa ni Vic. Oh, di tayo nakaya, Gert. Sa dyan makuha ninyong tato-tato, gahugawar panginoon sa inyong panit.